Sa lungsod sa Santa Fe sa isla sa Bantayan, nagkadaiyang kalihukan ang gihimo niadtong Sabado alang sa paghandom sa naitabo atol sa pagkusukuso sa bagyong Yolanda. Nahimong emosyonal ang mga Santa Fehanon dihang ilang gibalik lantaw ang naitabo niadtong higayuna. Usa ka tuig na ang milabay. JP Lauquachera, Sugin Limi. Isip paghandom sa kasumaran sa pag-igo sa bagyong Yolanda ni adtong Sabado, nipahigayon og coastal clean up ang kagamhanan sa lungsod sa Santa Fe uban ang mga nagkadaiyang sektor sa katilingban. Anniversary ron na ay kuan ang lungsod nga sa 5:30 manlimpyo gyud mi, magsugod, unya pagkahuman the whole day na agyoy program. Kami ang kapulisan sa Santa Fe mi assist gyud sa pagpanglimpyo diri sa clean up sa kini sa beaches diri sa Santa Fe. Pagka alas 8 sa buntag, gitay gayon ang noise barrage. Nagtuo ang mga katigulangan nga ang pagsaba-saba makapapahawa sa mga daotang elemento. Usa ka tradisyon nga buhaton kun matag panahon nga makasinati sila katalagman. Pagkaudtong tutok, nagtapok ang mga Santa Fehanon sa sports complex aron saksihan ang nagkadaiyang presentasyon nga gihanay sa lokal nga kagamhanan sa Santa Fe. Sa tunga-tunga sa programa, gihatagan og pasadungog ang mga nagkadaiyang non-government organizations nga mitabang sa mga biktima sa bagyo sa maong lungsod. Have counted me worthy to receive this honor. Pagkagabi, gipahigayon ang torch parade ug fluvial procession pagisalmutan sa bagang duot sa katawhan diin nagpuntok sila sa kabaybayunan kung diin dunay nahitabong storm surge sa pagtugbas sa bagyong Yolanda. 5, 4, 3, 2, 1, mga tawtana, unsa man kahay mensahe sa bagyong Yolanda alang kanato tanan. Gihandom sab sa simbahang Katoliko ang pag-igo sa bagyong Yolanda pinaagi sa usa ka santos nga misa. Gisundan kini pinaagi sa usa ka presentasyon nga nakapatandog sa balatian sa mga Santa Fehanon. Ang tinuray nga espiritu sa pagbangon dili lang makita physically kundili naa sa pagbag-o sa atoang kaugalingon. Usa ka tuig na ang nakalabay human gikuso-kuso sa mabangis ug Super Typhoon Yolanda ang malinawong isla sa Bantayan apan bisan pa man niini, nipatigbabay gyud ang espiritu sa kadasig ug pagpalimbasog sa mga tawo na nimuyo dinhi nga sa bisan unsang klase nga mga katalagman ang mga Bantayanon magpabilin gyud nga mobangon. Nagikan na lamang dinhi sa lungsod sa Santa Fe, isla sa Bantayan. JP Lau, News 5.